Hay mga karon bell ma-corn beef ang Martes kaniyong tanan. Mag-corn beef ball ta karon. Sa isintay size ni tanan to nagasto. Pagbata na ko akong pagtuo kay ang kaning mga corn beef og mga beef loaf para na sa mga dato nga sudan. Di ba last time sa akong video ni ingon ko nga di gini ka sudan og mga dilata kay mga fresh kin among sudan kay managat pi akong papa. Nya abunda kay mga seafood sa una. Mapulaan ang kinaon sa una sa akong kapuol magbahog na akong tubig akong asinan. Anyway, simple ra kaay ni. Isagro na to tanan sama sa tulo ka kutsara nga harina, ang duha ka itlog. Pwede sa usa ka itlog nya basin madaot na ni ang itlog nga usa so ako na nang giduha. Of course, butangan tog ahos ug bombay para pahumot og palasa. Nya timplahan na day nimo sa imong gusto nga timpla. Ug i-ready na ang kaha nga nay mantika. Mas okay siya deep fry pero mas okay naman sad ngong dili siya deep fry na ra nimo. At least maluto ra. Mao ra ni corned beef nga walay mais pero gitawag siyang salt beef kay gi-preserve ang meat pinaagi sa asin. Og na known siya as corning it mong gitawag siyang corned beef. Ingon sila ba sa mga nilata di ko na makaayo sa health pero niingon ang verywellfit.com labi na ni Barbie Cervoni ang corned beef kay good source of vitamin B12, good source of selenium, good source of iron. Of course, contains plenty of protein, help build muscle, makasupport siya sa nervous system health. Happy na akong Martes with this corned beef balls. Happy lunch ninyo, mo kinaron Bell Gums!